Ligtas sa Diyos, Ang What the Bible Says nga gidumala sa Bible Baptist Church, Santa Cruz, Labugon, Mandawi City, magapamisita na usab sa tagsa-tagsa kapanimalay uban sa panghinaot nga ang pulong sa Ginoo makakita og luna sa inyong kasing-kasing nining taknaa. Sulod sa 30 minutos, ako makikauban kaninyo ug magahisgot sa yanong plano sa Dios sa dakong kaluwasan sa atong mga kalag nga hatag sa Dios. Kini si Pastor Rogelio Baladhay. Ang What the Bible Says, Labugon, Mandawi City nga gidumala ni Pastor Rogelio Baladhay. Mabati matag alas 5 hangtod sa alas 5:30 sa buntag. Adlawng Lunes hangtod sa Domingo ug alas 4 hangtod sa alas 5 sa hapon. Matag Sabado. Daghang salamat. Sa kini ang DYKC Sai ang inyong radyo Rumba. Balita, komentaryo o kalingawan, RPN Radio, RPN Radyo Ronda Cebu, malit pa yung tanan. Number KBP. sa ligtas sa Diyos, Ang What the Bible Says nga gidumala sa Bible Baptist Church, Santa Cruz, Labugon, Mandawi City, magapamisita na usab sa tagsa-tagsa kapanimalay uban sa panghinaot nga ang pulong sa Ginoo makakita og luna sa inyong kasing-kasing nining taknaa. Sulod sa 30 minutos, ako makikauban kaninyo ug magahisgot sa yanong plano sa Dios sa dakong kaluwasan sa atong mga kalag nga hatag sa Dios. Kini si Pastor Rogelio Baladhay. Higala, kumusta? Maayong buntag. Salamat sa Ginoo sa lain na usab nga manindot nga kabuntagon nga din kita makikauban karon kaninyo. Aron sa paghatod o pagdala sa pulong sa Ginoo dinhi sa atong tulumanon, What the Bible Says, adlaw nga Lunes, Pizza 20 City sa buwan sa Hulyo, o salamat nga Ginoo naghatag gihapon kanato kadaugan sa atong pagsimba kagahapon. Doon natay 23 ka regular visitors, doon na sa tay 5 ka first timer visitors, o adun na sa tay 4 ka profession of faith, doon tay 6 sa baptism. Mayong buntag sa tanang suking tigpaminaw. Doon na tay mga igsoon nga nag-celebrate silang birthday, si July 27, si Archie Sanchez, si Ma'am Alice Agasita ug si Ariel Piña. Happy birthday, o ang Ginoo maga dugang pag mga nindot nga katuigan sa inyong Kristohanong kinabuhi. Mayong buntag dinhi sa 20 City ka barangay sa Mandawi. O salamat sa tas Ginoo, no, katapusang simana, ikalimang simana sa buwan sa Hulyo. Sunod pila ka adlaw lang tapos na, 4 ka adlaw na lang nabilin. Tapos na ikapito ka buwan sa tuig 2026. Salamat ang kining programang What the Bible Says, inyong ning madungog adlawng tanan dinhi sa maong duha ka station sa DYKC ug DYLA sa usa ka katuyuan nga magamit ta sa Ginoo sa pagpasabot siyang pulong mahitungod sa kaluwasan sa kalag. Matag usa ka nato gigugma ta sa Ginoo, dili buot ang Ginoo nga malaglag ta. Mao kana nga atong iglesia aduna gayoy tinguha, no, nga makawali ta dinhi sa kahanginan. Kay mao kini ang buot sa Dios nga masabtan gyud makaabot, no. Dili ta kaabot diha sa Leyte sa tanang lugar. Diha sa Bohol, sa Negros ug sa ubang lugar. Pero pinaagi sa signal sa antena dinhi sa duha ka station, mahimo nga makapasabot ta kaninyo mahitungod sa kaluwasan. Diha sa libro sa mga buhat 16, 17 aron ta makapakita sa paagi sa dalan sa kaluwasan. So higala, ang Bible Baptist Church sa Mandawi may kalipay nga magpagamit sa Ginoo nga makawali ta dinhi sa kanginan
Tingali dili tanang tao mo sunod o mo uyon sa ato nga mga pagwali pasabot ninyo mahitungod sa kaluwasan, pero dili na siya makapausab sa atong tumong ug tuyo. Ay ang tumong ug tuyo usa lang ka tawo, usa lang ka kalag nga mudawat ni Kristo sa iyang kasing-kasing. Ingon pa diha sa libro sa Lucas, ang mga manulunda sa langit nagkasadya, nagkalipay. So tingali minaw ka karon, naa ka karon, naglubog ka diha sa imong kwarto, daan ka sa higdaanan, naa ka sa balatian sa panglawas. Una-una nga ang Ginoo makahimo lang gihapon sa pag luwas nimo, muduol ka mga ikagpasaylo sa Ginoo sa imong masala, imong ilhon si Kristo nga siya lang ang imong luluwas. Gitagaan ta sa Biblia aron ta makasabot gyud kung unsa ka importante si Kristo sa atong kinabuhi. Mao kana nga Lunes ngadto sa Domingo, no? Wali ta kanunay. Unsa ka importante ang manluluwas, unsa ka importante nga ang tao. Kitang tanan tao go dili man ta luwas. So ta dinis kalibutan gitagaan tag kinabuhi sa Ginoo, pero tungod sa sala nahimo tang biktima sa sala. Lakaw ta dinha sa butang sa kalibutan, ato mga tinguha puros kalibutanon, dili lang kay kalibutanon yawan-on pa gyud. Himo tag mga butang nga dili makapahimaya sa Ginoo. Panbisan niya na ang Ginoo maluluyon lang gihapon, wala sa talaglagas Ginoo, gitagaan kag kahigayunan nga makaduol, makasangpit kang Kristo. Andam siya mutawag ingon ang Ginoo bisag kinsa mga liya sa ngalan sa Ginoo maluwas, no? Moingon lang mutawag lang ka sa ngalan sa Ginoo, tuhuan nimo, saligan nimo si Kristo. Mao na nga ang Bible, salamat ta nga naghatag ka nato. Tingali dili pa ka interesado karon kay nagtuong yung gyud ka nga dili pa ka mamatay. Daghang mga taong bantugan nga maayo kayo pag atiman silang lawas, no? Kontrolado sa mga butang, pero wala, nadunggan na to, nitaliwan na. Daghan sa mga tao karon nga dili pa dapat unta mo biya kay hayag pa kay kaugmaon nila, hayag pa ang ilang padulngan, pero wala. Muna ikaw, matag usa nato, kinahanglan mangandam yuta kay di man nato matag-an atong kinabuhi, basin baya mubiya lang ni kalit. Wala baya ni take to ang kinabuhi, kausar gyud ni. Muna nga kung imong dili nimo saligan si Kristo, dili ka mangandam, mauhimo yung maawahin na ang tanan. Muna nga humanag hatag ni Kristo ang kaluwasan, gihimo na niya usa ka gasa kini ang kaluwasan. Hinumduman gyud nato dili kini siya usa ka ganti nga atong trabahuan. Dili ni siya usa ka ganti nga kinahanglan matag usa nato atong paningkamutan, kundi gasa kini hatag sa Dios. Muna nga imo kining tuhuan. Saligi si Kristo, tuhui siya sulod sa imong kasing-kasing. Kaysa diha nga ikaw mudawat mosulod ni Kristo sa imong kasing-kasing, makabaton kag relasyon kaniya. Ingon Bible sa tanang ingon siya sa tanang mudawat kaniya, sa tanang mituo siya ngalan. Kanila naghatag sa kagahom nga mahimong anak sa Dios. Mapasaylo imong sala, himo kang anak sa Dios, nakadawat pa ka sa kinabuhing walay katapusan, ingon nga gasa. Mao kada karon higala kung ikaw nagapaminaw, ang Bible Baptist Church nagawaling nagpahibaw kanimo gihigugma ka sa Dios, buot sa Dios nga ikaw makaangkon sa kaluwasan, apan gikinahanglan nga imo siyang tuhuan, imo siyang ablihan nimo imong kasing-kasing ug imo siyang imbitaron nga mopuyo sa sulod sa imong kasing-kasing. Sa ato nga pagpadayon, muduol ta sa tilan sa Ginoo sa pagampo. Human sa mga pagampo, aniya kitay usa ka linain nga awit. Hinaot ko nga pinagis mensahe sa alawiton panalanginan sa batong kasing-kasing ning takna sa kabuntagon. Sa imong presensya man ning takna sa kabuntagon, nagapasalamat na usab kami sa manindot nga kahigayunan nga din kami makapadayon na usab sa paghatod o pagdala sa imong pulong sa maong tulumanon what the Bible says. Salamat Ginoo. Nining adlaw nga Lunes karon nga kami makapadayon na usab sa paghatod pagdala sa imong pulong. Salamat usab sa manindot nga pagpahulay sa kagabhion.
Salamat usab Ginoo sa manindot nga pagsimba namo kagahapon nga di nimong pulong nawali. Salamat usab sa mga katawhan nga nagapaminaw, nagabli lang kasing-kasing aron sab sa pagdawat sa mga paghagit. Lord, nining kabuntagon ako nagaampo ng amuyo nga panalangini karon ang maong programa. Panalangini ang mga mensahe, mga alawiton, o gihatag usab nga kiniunta makapahilunas kasing-kasing sa nagapaminaw. Salamat usab sa mga kigalaan namo sa ilang makanunayon nga pagsunod sa programa. Kung ani ay wala pa makadawat kanimo nga ilang manluluwas, kung pagampo Ginoo nga unta hatagan nimo sila kahigayonan nga makabaton sa kaluwasan. Panalangini usab ang mga kahigalaan namo nga nakaron sa kaluyahon sa panglawas, ihatag kanila ang kayuhan. Bisan sila mga tinguha o sila mga paghangyo, ihatag kanila ang favorable nga pagtubag Ginoo. Nagampo nga muyo usab ko sa mga kahigalaan namo nga nas kaluyahon sa pagtuo, ihatag ang kalig-on. Salamat sa Iglesias Bible Baptist Church Mandawi nga imong gimong instrumento. Salamat usab sa mga station nga nahimo usab sila namong kaabag kung pag-ampo Ginoo nining adlaw karon nga ikaw gayud ang panalangin kadamo, magahatag kanamo sa dugang kadasig. O akong giampo kining tanan sa ngalan ni Kristo among Ginoong manluluwas. Amen. Bilhon nga gasa nga gikan sa langit, gihatag man sa Dios dinhi sa kalibutan. Si Jesus Kristo ang gasa sa Dios, alang kanimo ug alang kanako. Kung imong dawaton ang gasa sa Dios, imong maangkon ang kinabuhi. Ang bilhon nga gasa, bayad man nga hingpit sa mga salata, aron dili silutan. Si Jesus Kristo ang gasa sa Dios, alang kanimo ug alang kanako. Kung imong dawaton ang gasa sa Dios, imong maangkon ang kinabuhi. Kinahanglan nga daygon ug pasalamatan ang gasa man sa Dios, alang sa kaluwasan. Si Jesus Kristo ang gasa sa Dios, alang kanimo ug alang kanako. Kung imong dawaton ang gasa sa Dios, imong maangkon ang kinabuhi. Sa ato nga pagpamalandong karon ining kabuntagon sa pulong sa Ginoo, anhin nato pagakuhaon sa libro sa Santiago kapitulo 2 gikan sa bersikulo 14 ngadto sa bersikulo 19, no, sa Santiago, James chapter 2 verses 14 to 19. Mga igsuon ko, unsa may kapuslanan kung ang usa ka tawo magaingon nga siya adunay pagtuo apan wala say binuhatan? Makaluwas ba kaniya ang maong pagtuhoa? Kung pananglitan ang usa ka igsuong lalaki o babae walay igo, padapot og nakabsan siya makaon alang sa adlaw-adlaw. Ug unya usa kaninyo miingon kanila panglakaw na kamo nga malinawon, painiti og busga ang inyong kaugalingon sa walay paghatag kanila sa mga butang nga gikinahanglan sa lawas.
Unsa may lamay kapuslanan niana sa ingon usab niana ang pagtuo patay kun kini walay binuhatan. Apan kaha adunay mo ingon, ikaw adunay pagtuo, ug ako adunay binuhatan. Pakitay ako sa imong pagtuo nga bulag sa binuhatan, pinagis akong binuhatan, pakitaan ko ikaw sa akong pagtuo. Bersikulo 19. Ikaw nagatuo nga ang Dios usara, husto ka niana ngani. Bisan pa ang mga yawa nagatuo man usab ug nagapangurog sa kalisan. Ang Ginoo magapanalangin sa mga pulong nga atong gibasa. Nahigala na ni Kristo sa kanunay atong dala dinhi sa pagtulun-an nato sa atong radio broadcast nga ang tao maluwas pinaagi lamang sa pagtuo. Daghan tag mga bersikulo kanunay natong basa o kanunay natong gikutlo o kaduna sa gyud mga tao nga dili sa gyud sila makatuo ug mao nang dili gyud maluwas kay di man sila motuo. Ang ilang manghatagan og mga pakapin sa ilang kaugalingon, ilag yung isingit ang ilang kaugalingon murag angayan nga dunay ikapasigarbo. Aban salamat sa Ginoo sa mga bersikulo nga kanunay natong mabasa. Ang tao maluwas pinaagi lamang sa pagtuo. Unsa man dining pagtuo? Ang pagtuo mao ang pagsalig diha sa Ginoo. Atong itugyan ang tanan. Now kining pagtuo kinahanglan ipahimutang kini siya sa kamatuoran. No, dili kay bisag unsa na lay imong tutuhuan, no? Mao na nga magbantay ta sa panahon karon. Now, ato makita dinhi nga wala gayoy tawo makabaton sa kaluwasan nga gawa sa pagtuo. Bisan pag iyang dungagan og bayong buhat, dili gyud na siya makaluwas kay klaro kayo sa Biblia. Dili sa binuhatan aron wala bisan kinsang magpasigarbo. Diha usab sa kasuguan o sa balaod sa 10 Commandments. Nahigala da ni Kristo ang 10 Commandments alang kanato dako gyud kalabutan nato sa atong pagtuo, pero wala kini kalabutan sa kaluwasan. Ang kasuguan ingon siya sa Galacia kapitulo 2:3 nga mao kini ang nag-aga kanato o schoolmaster. Nakaamgo kita, nakahibalo kita nga kita makasasala, nakahibalo kita nga kita nahilayo atubangan sa presensya sa Dios, o nakita nato atong tinuod nga kahimtang tungod sa kasuguan. Ug tungod niana, ang kasuguan mo'y nag-aga kanato ngadto kang Kristo. Ug nakaila kita sa kaluwasan tungod kang Kristo. Nakaila kita kang Kristo tungod sa kasuguan nga gipaabot sa Dios alang kanato. Apan higala da ni Kristo dili kini siya mo'y magaluwas kanato, kundi ang nagaluwas kanato mao ang atong kompleto nga pagsalig diha ni Kristo. Gawas gayud sa pagtuo wa gyud tawo nga makabaton sa kaluwasan. Aban ining kabuntagon, tingali makaingon ka nga pastor, di man nasukwahi man ang imong gibasa nga bersikulo karon nga diha sa libro sa Santiago ug sa ubang mga sinuwat ni Apostol Pablo. Sultihan ti kay gala da ni Kristo nga kining Biblia wala gyud ni sila magsukwahi, ang tao lang. Ang tao lay mo sukwahi. Apan ang Biblia kanunay gyud ni siya nga nagakuyog tungod kay bisan tuod lain-lain ang nagsuwat sa maong Biblia apan usaray utor niini mao lang ang Ginoo. Now si Santiago nagsulti siya kanato nga makaluwas ba kaniya ang maong pagtuo. So doon na day pagtuo nga dili makaluwas. Ug mao kini atong hatagan karon ini kabuntagon, faith that does not save. Ang pagtuo nga dili makaluwas. Diha sa bersikulo 14 sa katapusang bahin, makaluwas ba kaniya ang maong pagtuo? Nahigala diha ni Kristo nini kabuntagon, tanawa ang imong pagtuo kung makaluwas ba na nimo. Kung hangtod karon dili gali ka moangkon ug hangtod karong higayuna dili gali ka mudawat nga ikaw usa ka makasiguro sa imong kaluwasan, ang imong pagtuo dili gyud maghatod kanimo ngadto sa kaluwasan. Tulo ka butang atong hatagan sa pagtagad karon ini kabuntagon sa atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Number 1, ang pagtuo nga dili makaluwas kanang pagtuo nga gitawag og mere profession. Kana lang pagtuo nga nagaingon sa teksto nga atong gibasa sa bersikulo 14, nagasugod siya mga igsuon ko, unsa may kapuslanan kung ang usa ka tawo magaingon. Sa ato pa, kung musulti lang siya, nagpamatuod lang siya, nga siya adunay pagtuo. Ang importante baya higala da ni Kristo, dili ang profesyon, kundi dili ang importante ang posisyon, ang pagkaangkon. Mao kini karon ang subo nato makita nga daghan sa laud sa mga tawhan, nagaingon sila nga nagatuo sila ni Kristo. Magaingon sila nga nagatuo sila mahitungod sa Dios. Nagatuo sila sa pulong sa Ginoo, apan ngano man hangtod karon wala man sila makaangkon sa kaluwasan tungod kay ang ilang pagtuo kutob lamang sa pagsulti, pagprofess, apan wala sila makaposes. Higala importante gayud sa usa ka tawo nga makaangkon siya kang Kristo. Mao kana nga si Apostol Juan diha sa 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 13,
Nagasulti sa kanato kini mga butanga gisulat ko kaninyo nga na nagpanoo sa ngalan sa anak sa Dios aron kamo masayod nga kamo nakapanag-iya na. Higala nining kabuntagon karon dili importante kanimo kung ikaw nakailaba diha sa Dios. Kay si Satanas bisan gali si Satanas nagtuo nga dunay usa ka Dios. Unsay giingon niya sa bersikulo 19, ikaw nagatuo nga ang Dios usara. Husto kaniya na ngani bisan pa ang mga yawa nagatuo man usab o nagapangurog sa kalisang. Dili na importante kung ikaw nakailaba, nakadungog baka mahitungod sa Dios, nasayod baka, kundi ang importante karon igala ni Kristo ikaw nakapanag-iya na. Ug ang pagpanag-iya ni Kristo mao ang pagdawat kaniya pinaagi sa ato nga pagtuo. Diha sa libro sa Efeso kapitulo 3 bersikulo 17, nagingon ang Biblia ug aron si Kristo magapuyo diha sa inyong kasing-kasing pinaagi sa pagtuo. Mao day kini karon higala ni Kristo nganong loud sa mga katawhan bagang duot sa mga katawhan wala makaangkon sa kaluwasan tungod kay ang ilang pagtuo dili question kung aduna ba sila'y pagtuo kundi ang problema karon ang ilang pagtuo kutob lamang sa tumoy silang dila apan wala makaangkon wala gayud makapanag-iya. Kay ang tao di ay nga anak kang Kristo kung siya nakapanag-iya na sa kang Kristo pinaagi sa pagtuo nagingon ang Biblia siya nahimo ng bag-ong binuhat. Nahinumduman baya nato sa kanunay nako gibalik nga dira sa Biblia aduna kitay upat ka klase nga ato masabtan sa pagtuo. Una kanang gitawag nato og hereditary faith. Kanang pagtuo nga atong nasunod sa atong mga ginikanan ug daghan sa mga tawo karon higala ni Kristo mao kini karon ang ilang gituhuan tungod kay ang ilang ginikanan adunay relihiyon, tungod kay sila aduna na may simbahan, tungod kay sila na membro naman usa o kasimbahan, nagtuo sila nga ilang napanunod. Og ang ikaduha usab ano daw say nagatuo kanang gitawag natog habitual faith. Kay nagtuo man sila nga magbuhat lang kog maayo. Ako lang yung kanunay buhaton, kung ako lang sundon sa matag adlaw ako ning buhaton makaangkon ko sa kaluwasan. Aduna usay gitawag nato og habitual faith, aduna usay gitawag nato og hereditary faith, aduna say gitawag nato og human faith. Unsam nang human faith? Mao kini karon ang kasagaran sa mga tao dili sila motuo kay wala pa kunoy tao nga nakaadto sa langit nga nibalik dinhi dili sila motuo nga maluwas ta tungod kay makasala pa ta mo ni gitawag og tinawhanon nga pagtuo. Apan higala ni Kristo nini kabuntagon karon ang klase nga pagtuo nga maghatod sa usa ka tawo ngadto sa kaluwasan kanang gitawag og heavenly faith, kanang pagtuong gikan sa langit. Kanang pagtuo nga hatag sa Dios, kanang pagtuo nga gipagahin sa Dios dinhi sa matag usa nga na iyang gipili nga iya nang giilandaan sa wala pa matukod ang kalibutan. Higala nini kabuntagon ang una sa tanan faith that is mere profession that not saved. Ang pagtuo nga kutob lang sa pag-ingon apan wala makapanag-iya dili gayud magaluwas. Ikaduha, faith that does not bring spiritual life does not save. Ang pagtuo nga wala maghatag og espirituhanong kinabuhi. Diha sa bersikulo 17 sa 18 nag-ingon siya, apan kaha adunay magaingon ikaw adunay pagtuo, ako adunay binuhatan. Pakitay ako sa imong pagtuo nga bulag sa binuhatan. O pinaagi sa akong binuhatan, pakitaan ko ikaw sa akong nga pagtuo. Na bulag sa binuhatan, higala ni Kristo, ang kamatayon nga atong gitun-an diha sa Biblia, nagpasabot kana siya og pagkahimulag. Kung ang lawas sa tao mamatay na, ang iyang kalag nahimulag gikan sa lawas. Now, kung ang usa ka tawo di ay walay espirituhanong kinabuhi, kung ang usa ka tawo wala di ay makaangkon sa kinabuhi nga dayon, kanang klase nga pagtuo niya, dili kana siya maghatod kaniya ngadto sa kaluwasan. Kay wala man siya makaangkon sa spiritual life. Kining kinabuhi nga dayon higala ni Kristo nagpasalamat niini sa Ginoo nga kining kinabuhi nga dayon usa kini kagasa sa Dios. Kining kinabuhi nganong kita nakabaton kita sa kaluwasan tungod kinakaangko na kitag kinabuhi. Kinabuhi nga dayon hinumduman baya nato nga kitang tanan tawo atubangan sa Dios tungod sa sala namatay kita nahimulag kita balikon ako. Ang kamatayon wala magpasabot og katapusan kundi ang kamatayon nagpasabot kana og separasyon. Tungod kay sa sala na separate kita nahimulag kita gikan sa presensya sa Dios. O sa diha nga kita nahimulag sa presensya sa Dios, wala kita espirituhanong kinabuhi. Apan salamat nga gihatagan kita niya og gasa. Diha sa sa Roma kapitulo 6 bersikulo 23, nagingon ang Biblia kay ang suhol sa sala maong kamatayon apan ang walay bayad nga gasa sa Dios mao ang kinabuhi nga dayon.
Sa ato pa day higala ni Kristo nganong ako luwas na tungod kay nako nakapanag-iya sa kinabuhi nga dayon. Upat ka butang nga anong makaingon ang usa ka tawo nga siya luwas. Una, ang tawo makaingon nga siya luwas tungod kay ang iyang sala napasaylo na. Higala ni Kristo, nagpasalamat ta sa dugo ni Kristo. Kay kung wala ang dugo ni Kristo, wala gyud kapasayloan sa atong sala. Bisag unsay atong buhaton nga matarong, bisan pag magsunod ta sa pulong o sa sugo sa Ginoo, bisan pag magtukod kag dako nga simbahan, bisan pag mga budlay ka, kung ang imong sala wala gali mahugasi sa dugo ni Kristo, sa Hebrehanon kapitulo 9:22, kung walay pag-agas og dugo, walay kapasayloan. Ug mao kini karon higala nining kabuntagon. Ako makaingon kanimo nga ako luwas na tungod kay nga akong sala gihugasan na sa dugo ni Kristo. Ikaduha, ako makaingon kanimo nga ako luwas na kay nahimo na kong anak sa Dios. Higala dunay paagi nga ang tao mahimong anak sa Dios pinaagi sa pagtuo sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12, sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo siya ngalan, kanila naghatag sa kagahom nga mahimong anak sa Dios. Kung ikaw karon ining kabuntagon, dili gali ka luwas, dili gyud ka anak sa Ginoo, dili ka anak sa Dios, anak ka ni Satanas. Bisan pag magbuhat kag maayo, bisan pag leader ka sa simbahan, bisan pag magwawali ka, kung dili ka luwas, dili gyud ka anak sa Dios. Kay wa may anak sa Dios nga dili luwas. Kay ako karon luwas naman, nahimo kong anak sa Dios. Ikatulo, ako karon luwas tungod kay nakadawat ako sa kinabuhi nga dayon. Pagkaalaot sa usa ka tawo nga maninguha pag-ayo siyang kaugalingon, maningkamot siya sa tanang maayong butang apan wala makapanag-iya sa kinabuhi nga dayon. Mao ka na higala na ni Kristo kung ikaw makadungog og usa ka magwawali, usa ka magtutudlo, usa ka pundok nga magasulti kanimo nga ang kinabuhi nga dayon unya ra nato madawat. Ang kinabuhi nga dayon dili nato maangkon karon usa na ka dili angay tuhuan, dili angay paminawon kay ngano man ang pulong sa Ginoo nagasulti aron kamo masayod nga kamo nakapanag-iya na. Sa Juan 3:16 gihugugma sa Dios ang kalibutan, gihatag niyang bugtong anak aron ang musali kaniya dili mahukman kundi makadawat sa kinabuhi nga dayon. Sa Juan kapitulo 5 bersikulo 24 nagasulti usab siya sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo nga ang nagpatalingog sa akong pulong ug magatuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhi nga dayon. Siya dili pagahukman hinunoa, nabalhin na siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Mao kana karon higala ni Kristo. Ang pagtuo nga dili makaluwas, kanang pagtuo nga wala makaangkon sa espirituhanong kinabuhi. Faith that does not bring spiritual life does not save. Una, ang pagtuo nga dili makaluwas, faith that is mere profession does not save. Faith that does not bring spiritual life does not save. Ug ikatulo karon higala ni Kristong klase nga pagtuo nga dili makaluwas, faith that is merely intellectual agreement does not save. Kung ikaw karon sa imo lang hunahuna nahiuyon ka sa Ginoo, tanawa gud sa bersikulo 19, unsay gingon niya? Ikaw nagatuo nga ang Dios usara, sa ato pa muuyon ka. Ikaw miuyon nga ang Dios usara, pero di gyud na maghatod kanimo ngadto sa kaluwasan. Niuyon ka nga dunay Dios, niuyon ka nga usara si Kristo ug ang Amahan, Anak ug ang Espiritu. Niuyon ka pero wa man ka makadawat sa tinuod nga pagtuo. Higala nining kabuntagon karon. Pagka-importante sa imong kinabuhi nga maniguro ka. Kung sa atong kinabuhi manarbaho ta, maniguro gyud ta nga masweldohan ta. Kung sa atong pag-eskwela, maniguro gyud ta nga makahuman ta sa atong pag-eskwela aron atong gigasto dili masayang. Kung kita mo sakay usa ka sakyanan, maniguro gyud ta nga atong sakyanan nga atong gisakyan makaabot ngadto sa atong pagatuan. Sa adlaw-adlaw natong paginabuhi ana ay paniguro. Apan ang paniguro kutob lang sa kalibutan. Nganong dili man ka maniguro sa imong kaluwasan nga eternidad man na. Higala ayaw duwa-duwae, ayaw ibaylo ang imong kalag. Sa kalibutanong butang, ayaw ibaylo ang imong pagtulunan tungod lang kay adunay popular nga pagtulunan. Kung dili hunahunaa karon, kung ikaw nagapaminaw, nagasunod ka nining programa, pang tanawa, hunahunaa gyud unsa ka importante sa imong kinabuhi nga makabaton ka sa kaluwasan. Tanawa og hinuktok gayud pag-ayo nga kanang pagtuo nga naa kanimo mao kana ang tinuod nga pagtuo nga maghatod kanimong kaluwasan. Unsa man nga pagtuo? Sa bersikulo 18, kanang pagtuo diay nga adunay binuhatan o pinaagis akong binuhatan pakitaan ko ikaw sa akong pagtuo. Mao kanang nagwali ko nimo karon higala ni Kristo kay akong gipakita nimo nga ako luwas na. Higala, sultihan ti ka karon ining kabuntagon. Kung buot kang makabaton sa kaluwasan,
tinguhaa ang tinuod nga pagtuo nga imong maangkon nga anaa kang Kristo. Kay kining kaluwasan nga gihatag ni Kristo, importanteng gasa nga iyang gihatag kanimo. Ug kung ikaw makapanag-iya na sa maong kaluwasan, you will be eternally secured. Mao kana nga nagatuo kita nga kita ma-preserve na sa Ginoo, dili na kita malaglag tungod kay ang kaluwasan nga atong naangkon dili man buhat, dili man resulta sa imong binuhatan, dili man ganti kundi usa ka gasa nga gihatag sa Dios. Ug nagpasalamat ko niini sa Ginoo nga kining kaluwasan ako naangkon. Maanindot nga kaluwasan tungod kay eternally secured nako, kay nahimo naman kong anak sa Dios, napasaylo na akong sala, nakadatuhat nako sa kinabuhi nga dayon ug gipulian ko sa balang espiritu. Mubalik ko og mga adlaw sa pagpadayon na usab sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo hinumdumi. Bisag unsa kadako sa kalisod nga maabot sa imong kinabuhi, ang Ginoo nahigugma nimo. Nang hinaut ako nga ang yanong plano sa Dios sa kaluwasan sa atong kalag, makakaplag og luna sa inyong kasing-kasing. Ang Bible Baptist Church Santa Cruz, Labugon, Mandawi City nga nagadumala sa atong tulmanon what the Bible says. Nagapasalamat sa kahigayunan nga inyong gigahin aron kamo makapaminaw sa pulong sa atong Ginoo. Kini si Pastor Rogelio Baladhay nagapasalamat ug maayong adlaw kanatong tanan.